Adunay bagong pantalan ang lungsod sa Bulhoon nga mahimong madungguan sa mga dipasahero ang barko ug mga mananagat. Gisubhan kini kaniadtong Miyerkules ug usa si Gobernador Gwen Garcia sa mga dinapit nga bisita. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. 31 milyones ka pesos ang kantidad sa bagong pantalan sa lungsod sa Bulhoon nga mahimo nang madungguan sa mga mangingisda ug mga dipasahero ang gagmay nga bangka. Mitambong si Gobernador Gwen Garcia sa pagbukas sa bagong Municipal Fish Port kaniadtong Oktubre 27 ug tungod kay gigastuhan man kini sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR ug sa lungsod misaad siya nga motampo ang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo sama sa pagsumpay unya og dungguanan sa ruro ug barko. Gipaningkamutan gayud sa mga opisyal sa lungsod sa Bulhoon nga matuman ang ilang dugay nga gipangandoy nga pantalan. Matud ni Mayor Merlo Derrama nga usa kini sa mga ligasiya sa iyang administrasyon kay mahuman na ang iyang termino sa sunod tuig. Dako gyud ako ning garbo ug kalipay. Labi na gyud sa Bulanon nga welcome kamo suroy ani atong pantalan. Mari-ari ta dire kay kini ato maneh. Dili man ni ako ato ning tanan. Kay kung wala mo wala gyud eh. Munang naot unta nga dili nato ni sila dagmalan, dili nato busuran atong ampingan. Kay para unya sa atong mga anak, sa inyong mga apo, nga magsuri-suri ane. Ang tumong sa proyekto mao ang pagmonitor sa mga kuha nga isda sa lungsod sa dili pa kini ibaligya tungod kay naobserbaran sa kagamhanan sa lungsod sa Bulhoon nga ang mga kuha nga isda direkta nga dalhon sa dakbayan sa Sugbo ug ibaligya sa kasilinganang lungsod. Kamutan pa nato ni ug asa atong unsay atong mapaabot pa ni ug asa ni siya tamaabot nga matubag Bohol, Sikihor, Dumaguete ug unsay maayong atong tabang sa mga katawhan nga at sila pod mudua pod sa atong lungsod sa Bulhoon labi na kay ang Bulhoon heritage at least na sila kadungguan. Dako gyud kaayo ang paglaom nga gihatag niining maong nga port tungod kay labing importante alang sa pag-uswag sa ekonomiya ang access gikan sa ubang mga silingang lugar. Ug busa kining mao nga municipal port mao unya kini ang mubukas sa lungsod sa Bulhoon sa added puno pa nga economic activity. Gamay man tuod ang lungsod apan musamot kapoderoso o musamot kagamhanan ang maong lungsod tungod sa uswag o paglambo niining lungsod sa Bulhoon. Tungod kay misaad man si Kongresista Willie Caminero sa Segundo Distrito nga modugang og 20 milyones ka pesos alang sa pagpalapad sa maong pantalan ug matod sa gobernador. Maghulata sa plano niining pagpalapad apan karon pa lang ang akong gipangutana kaganina duna ba ni rampa alang sa Roro. Wala pa man na atong tan-awon ug unsaon nato og kurambos ni Congressman Willie Caminero ug ang province of Cebu aron ato pabagyod ning pun-an og kapasidad ug capability kining maong municipal port. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.